Sa atong kinabuhi, naagyoy mga panghitabo nga sa atong mga naagian makapabago. Maayong adlaw sa tanang UCFB family admins and readers. Honestly, I am not a reader in this page or an alumni in UC. Nakita ko lang ni nga page sa mga shared post sa akong FB friend and na-inspired ko nga musulat sa akong kaagi. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Tess. This happens way back when I was in my 4th year college. Nag-outing me with my college friends sa Osaka Beach 2 weeks before sa among graduation. Gihimo to namo as advance celebration sa among success. Not knowing nga mahimo tong last and final celebration sa duwa namo ka classmates ug ang hinungdan sa pagkabag-o sa akong kinabuhi. At 5 p.m., nagbiyahe nami pauli sakay sa family van sa usa sa akong mga classmate. Upat mi ka babae ug tulo ka lalaki and the driver which is father sa akong classmate. Ang ako lang na-remember nga dihay kusog kaayo nga nibangga sa van ug natuyok mi tanan sa sulod then ni blackout ang akong pananaw. When I woke up, nahadlo ko kay gibindahan na ang akong mata. Nadungog na ako si Lola nga nagsigi og hilak. Nahadlo ko og nalibog. Nangutan akong unsay nahitabo na ako nganong naay tabo ng akong mata. Pero walay gustong motubag. Niabot ang doktor og giingon ang pinakasakit nga explanation nga akong nadunggan. Nagka-eye injury ang akong duwa ka mata ug grabe nga nadaot ang akong cornea. Ug possible nga moresulta sa akong pagkabuta. Dili mo sulod sa akong unahuna ang explanation sa doktor ug dili na ako madawat nga mabuta nako. But he said, nga naapay hope nga makakita ako balik. And that is only through corneal transplant. Nangutana dayon ko pila ang magasto. Kina ako'y savings gikan sa akong part-time pero murag bula nga nawala ang akong hope. It cost 100,000 to 300,000. Kami lang ni Lola og usa nako ka manghod ug gikan pa mi sa broken family. Si Mama ug Lola lang ang nagpadako namo kay naanay laing family si Papa. Ug dili mo support namo pero namatay si Mama due to breast cancer. Maong si Lola na lang ang among kauban. Sa akong pag-part-time nakatungtong ko sa college ug sakit kaayo nga akong gidamgo nga mga pangandoy para ni Lola ug sa akong manghod. Mawala na lang og kalit. Tungod sa kakulang sa among financial, wala na ko nakapatransplant. Nagpareseta na lang ko og mga tambal ug eye drops aron dili kaayo magsakit ang akong mata. Hangtod sa makakita nami sa gikinahanglang kwarta. Naluya ko og samot sa balita nga namatay ang duha nako ka classmate sa disgrasya. Dead on the spot. Wala mi nakita sa among graduation nga unta. Maoy pinaka-happiest day namo. Kada gabi ko nga maghilak sa nahitabo namo sa akong classmates o sa akong kondisyon. Nahadlo ko og unsa na ang mahimong kaugmaon nako nga dili naman ko makakita o unsaon nako pagtabang ni Lola o ang akong manghod. Ako lang ang gisaligan nilang duha. Pero nahimo kong disabled ug nahimo kong useless. Magdepende na ko nila kay dili na ko makalihok ug walay mugunit na ako. Hapit na nga nawad-an kog paglaom nga mubuhi. Hapit na ko mag-give up sa akong kondisyon. Pero sige og encourage si Lola nga dili pa niyang panahon nga mo-give up ko. Niana siya na ako nga
Panan-awra ang nawala nimo day. Og parihas sa uban mahimo kang mabuhi bisan wala kay makita. Og niingon ko niya nga, kaya ba na nako la? Maayo na lang unta nga wala na ko mabuhi kay maugi hapon mura na kog patay kay wala na'y makita. Unya ni ana si Lola nga, gihatagan pa ka og ikaduhang kinabuhi sa Ginoo. Ayaw ni sayangi day. Ayaw og surrender bisag wala kay makita o gamita ang imong kasing-kasing og utok. Mauna ang pinaka-importante. Walay imposible og determinado kang mabuhi. Hunahuna ko og si Eric na ami nga kanunay musuporta nimo og dili kanamo biyaan. Og akong na-realize nga tinuod di ay. Panan-awra ang nawala nako pero makatindog pa ko. Makalakaw, makagunit, makasulti, ug kaya gihapon akong mabuhi ug ma-enjoy ang akong kinabuhi. Gihimo na akong motivation ng mga disabled person nga ako nakita sa wala pa ko nabuta. Naningkamot gihapon silang mabuhi ug wala mo give up. I am sure nga maupod ang ilang gibate parihas nako. Pero wala sila nag-focus sa ilang kulang. Instead, nag-focus sila kung unsa pang parte sa ilang lawas ang pwede nilang magamit. Gilabay ang isa ka bulan nga diha ra ko sulod sa balay. Nagpauban ko sa akong manghod aron mosuroy sa gawas. One arming naglingkod sa tindahan sa among silingan. Daghanang nangumusta na ako nga mga silingan, bisag dili na ako sila makita. Feel na ako nga sincere ang ilang concern diri nako. Na-appreciate kaayo to nako o na-encourage kog samot nga mupadayon sa akong kinabuhi. Sayo to sa buntag, musuroy mi sa akong manghod sa gawas. Sa dili pa siya moskwela og nig-uli na pod niya sa hapon, nga wala na'y adlaw, isuroy na pod ko niya. Then every time magdula siya basketball sa covered court sa among barangay, iya kong dadon og paningkuron sa place nga dili ko maigo sa bula. Tungod adto nga routine, mas naka-adjust ko sa akong kondisyon ug dili na kaayo ko maulaw sa ubang tawo. Kay bisan pag dili na ako sila makita, knowing nga usa ko ka disabled person, nagkaanam o kawala ang akong self-confidence. Na-appreciate kaayo na ako ang mga tao nga mupakita og sympathy ug respect sa mga disabled person kay dili sayon nga naa kay diferensya. Bisan pag nawala ang akong sense of sight, mas ni-heightened ang akong sense of hearing. Dalira ko makabati og naay muduol nako. Na-sense na ako nga dihay nilingkod tapad na ako one day nga giuban ko sa akong manghod sa nagbasketball siya. Bisan pag wala siya ni tingog, feel na ako nga nagtanaw siya nako. Nailang ko og maayog, wala ko na komportable, so nangutan ako og kinsa siya. Nganong nagtanaw siya nako. Nikatawa ra ang nitapad nako og niingon nga basig dili tinuod nga buta ko. Somehow nainsulto ko sa iyahang giingon, pero wala na lang ko ni tingog. Na-feel siguro po niya nga nalain ko sa iyahang giingon ug nangayo dayon siya sorry kay joke ra daw to niya. Nakipag-ila-ila siya nako. His name is Benji. Idayo ra daw sila aron magdula sa among court. Wala ra ko nagtingog kay dili ko komportable nga makigstorya niya. Wala pud ko ni sulti sa akong ngalan sa nangutana siya until nadungog na ako nga nilakaw na siya. Nangutana ko sa akong manghod og tagahain tong lalaki nga niduol nako. Niingon pod ang akong manghod nga wala pod siya makaila kay kadto pa daw to niya nakita. After adto, wala na ko ni kuyog sa akong manghod sa court. Sa among balay, aron makatuod ko kung asa ko mudong, bisag walay mo alalay, gibutangan og mga pisi ni Lola ang mga lugar
nga gusto na akong dungan. Gikan sa akong kwarto na ay PC nga paingon sa kusina, PC paingon sa CR, sa ilang mga kwarto para paggawas sa balay o sa usara pod ka place ibutang nila lola ang mga gamit aron ako rang dumdumon. Dagan pang mga plato ug baso ang nabuak tungod nako. Kay gusto kong mulihok ug motabang ni lola until na familiar na nako ang tibuok balay ug makalihok nako bisag asa. 5 ka bulan pa ang nilabay sa naanad ug nadawat na nako ang akong kondisyon. Gusto nako kaayo nga mangitag work para makatabang ni lola ug mo college na pud si Eric. Ug dili igo ang pensyon ni lola para siya maka-college ug na-discourage na lang ko kay dili pwede sa akong gikuhang course ang disabled persons. Niingon ang akong manghud na ako nga ayaw nakabalakati kay kapoy naman pud eskwela. Gusto na lang ko nga mo trabaho aron makakwarta ta. Unya niingon ko niya nga ug wala na lang unta ko na disgrasya makaskwela na unta ka. Dayon ni ana ang akong manghud nga ayaw na lagi ug unahon na ate. Okay ra kaayo ko. Ug makatigom ko te, promise na ako ipatambal na ako na ang imong mata kadtong giingon sa doktor nga transplant bitaw. Dayon niingon ko niya nga mahal to. Unahasa nang ang imong pagskwela. Og niingon ang akong manghod nga mas unahon ka nako ti og makakita na ka magtinabangay na tang duha. Di man pod mo dagan ang eskwelahan ba? Bisag 40 na ko pwede paghihapon kong muskwela. Kahibalo ko nga gusto kaayo ni Eric ang muskwela o college. Gusto niyang ipanawong sa among amahan nga makahumanming duha bisag walay suporta gikan niya. After sa graduation ni Eric pagkaugma, nangita dayon siyag trabaho ug happy kayo siyang nibalita namo nga nakakita na dayon siya. Naay nakaila niya nga nagpa-renovate og balay ug gikuha siya nga labor. 250 per day ang iyang sweldo. Wala na namo siya napungga ni lola kay gusto kaayo ni Eric ang mutrabaho. Unang sweldo pa ni Eric gihatag niya ni lola kay pangpuhunan namo aron makabaligya mig mga gulay bisan diha ra sa balay. Naluoy kong Eric kay ako ang ate, dapat ako ang maningkamot. Wala unta mi naglisod kun wala pa ko nabuta pero dili na nako mabalik ang nahitabo. Nagtukod og gamay nga payag si Eric sa gawas sa among balay. Nga siya ra pod ang nagpanday. Mangumpra mi ni lola og gulay sa merkado ug maoy among ibaligya sa tindahan. Dagan pod ang silingan namo nga mamalit kay dili na mudong sa merkado. Dihay higayon nga nangumpra si lola og Eric ug gibilin lang ko nila diha sa balay. Dihay niabot nga bisita. Naka-familiar ko sa tingog. Nagkatod siya sa sweldo ni Eric kay wala siya diha pag payday. Diha ko nakahibalo nga nagtrabaho di ay si Eric ni Benji. Si Benji di ay ang iyang amo. Gidawat ra na akong kwarta o gibalik na unta og sira ang purtahan pero nihangyo siya nga pwede bang muinom og tubig. Nagduwa-duwa pa ko at first kay ako lang usa sa balay ug naa pa ko'y diferensya. Pwede raman unta nga mupalit siya og mineral water sa tindahan. Niingon lang ko nga maghuwat lang siya sa gawas kay ako lang siya nga hatdan. Then he laughed saying nga basig wala na'y mabilin nga tubig pag abot na ako sa portahan. Og dili lang siya amo ni Eric, gilambahan na nako siyag portahan kay bastos manulti. Makainsulto para nako nga naay diferensya. Gitubag lang nako siya bisag iliko pa nako niyang tubig. Nainsulto kog samot kay gikataw-an na pud ko niya. To prove niya nga kaya nako nga muhatod og tubig niya, paspas ko nga nitalikod og nipadong sa kusina. Nanggunit sa PC og akong stick
aron mo kuha og tubig. Pagbalik na ako ni samot ang akong kalagot kay wala na siya mutingog. And that means, gipakuha lang ko niyang tubig ug nilakaw ra siya, aron duwaan lang ko. Pero natingala ko kay naa gihapon na ang baho sa iyang perfume. Pagwara-wara sa akong stick sa palibot, kay naa ako'y naigo nga lawas. Gibunalan dayon nako. Diha ra siya ni agay nga sigig katawa. Wala ko nalipay sa iyang gibuhat kay murag wala ko niya respetuha. Gihimo ko niyang katawanan ng akong kondisyon. Pero after ana, nabag-o ang akong unahuna ni Benji. Nagingon si Eric nga, "Ate, na ako'y good news ninyo. Makaskwela na ko sa college kay naay magpaskwela na ko." Dayon nangutan ako og kinsaman. Og niingon si Eric nga, si Kuya Benji, paskwelahon daw ko niya bisag unsang kurso hangtod sa makagraduate ko. Working student gihapon ko niya og libre pa ang akong allowance. Mautong nag-ingon ko niya nga, nganong kipaskwela kaniya. Dayon itubag ang akong manghod nga, siguro naluoy nato mauna ug mauna ni ang atong giampote. Inig human akong eskwela, siguradong mapatambalan na kanako. Nalipay kaayo ming lola sa good news ni Eric. Gusto dayon ming personal nga mag-thank you ni Benji anang orasa. Gipaubos na lang nako ang akong pride bisan og dili maayo ang first ug second encounter namong duha. Need kaayo namo og tabang sa uban. Pag-opening sa klase, naka-enroll si Eric sa course nga nursing. Kay gusto niyang siya'y moatiman namo og magsakit mi, labaw na si Lola. Apil allowance niya si Benji ang muhatag. Promise ni Eric na ako og mag-work na siya, akong mata ang una niyang gastuhan na aron mubalik ang akong pananaw. I was wrong sa first impression na kong Benji. Matinabangon siya nga pagkatao og nagsorry na pud siya sa gipanulti niya nako. Wala daw siya nang insulto o gusto lang niyang mukatawa kay murag strektara daw kaayo kog nawong og permi magmugot. Syempre alangan namang magsigir ako og katawa bisag wala ko'y makita. First time ka birthday ko nga wala ko'y makita. Nag-prepare si Lula og gamay nga handa para nako. And I thought kami lang tulo ni Eric pero nadungog na ko ang pag-abot ni Benji. Gi-invite siya ni Eric og siya pa ang nagpalit og cake para nako og diha pa siya'y gitunol. Pagunit nako og pagsimhot, mga humot nga bulak. First time na akong nakadawat og bulak sa laing tawo. Gusto kong makakita kung unsa kanindot pero dili pwede. Dili na nako ma-appreciate ang kanindot sa mga bulak pero sure ko nga mga fresh og nindot kaayo tungod sa kahumot. Pagkanta nila nako og happy birthday, nakahila ko kay bisag wala ko'y makita. Nagpasalamat gihapon ko nga naka-celebrate pa gihapon ko og laing birthday. Anang akong gi-wish ana ang adlaw, nga unta makita na akong balik ka ang mga nawong ni Lola og Eric. Og apil na pud ni Benji. Wala ko nag-expect nga na-fall na ko ni Benji sa mga pila ka bulan nga nagsigi siyag bisita sa balay. I thought iya lang nga tuyo si Eric. Pero sometimes muan na siya nga niskwela si Eric ug siya pa ang mangutana namo og naa ba siya'y ikatabang sa balay. Na-appreciate na ako ang effort o concern ni Benji kay tigulang na pud si Lola og mag-atiman pa nako. Dako siyang tabang ug muan na siya sa balay. Pero naay isa ka adlaw, he asked me kung pwede ba daw siyang manguyab nako. At first kaingon ko og joke lang kay dili pod nako makita ang iyahang facial expression kung seryoso ba siya nga nagsulti. Nakulbaan ko kay first time nga feel nako special ko sa laing lalaki. Wala ako sukad na kauyab
Kay focus ko kanunay sa pagskwela o pagtrabaho. Wala ko'y time for romance pero sa niabot si Benji ug nakaila na ako siya, nakarealize ko nga nindot man di ay kaayo sa feeling nga special kakaayo sa usa ka tawo. Ug na ay sige og hunahuna nimo. Na-fall pod ko ni Benji o gisugot na ako siya, bisag dili na ako makita ang iyang mga lihok, mabati na ako nga tinuod ang iyang gugma ug wala siya magtan-aw kung unsa ang akong diferensya. Ug wala ko niya gikaulaw. Proud pa kaayo siya nga gipaila-ila na ako sa iyang mga amigo ug ang iyang pamilya. Dili man ako makita ang mga expression sa ilang mga naong, I know nga na ay uban nga nasayangan kay ngano buta og pobre pa ang napili ni Benji. Mao ang naka-advantage og dili ka makakita kay dili ka masakitan sa kun unsay reaksyon sa ubang tawo based sa ilang mga nawong. Dili nimo makita kung nadismayar ba o nasuko. Gi-imagine na lang na ako nga happy faces silang tanan nga nagtan-aw nako. Every family gatherings nila Benji ang iya kong dadon. Siya pa ang mo describe kung unsay ilang mga nawong ug purma aron daw akong ma-imagine. Kanunay pod nga isuroy ko ni Benji sa mga tourist spots ug paborito namo ang mga beaches. Kay bisag dili na ako makita ang view ug i-describe ni Benji, ma-imagine ra nako based sa hangin. Mga tingog sa balod, ang kapino sa mga balas, ug ang tubig. Bisan pag wala kay makita, makaparelax kaayo. Usa to sa mga adlaw nga gidala na pud ko ni Benji sa dagat. Dayon miingon siya nga, "Love, gusto na ako nga dili lang ako ang makakita sa mga lugar nga atong gisuruyan." Dayon gitubag ko nga, "Gikapuya na ka og describe na ako?" Ug miingon siya nga, "Wala man. Na-realize gani na ako nga pwede man di ay ko mahimong tour guide ani. Pero ang ako lang gusto na ako nga, dili lang ka sa imagine lang. Gusto na ako nga mubalik ka sa normal." Mautong nag-ingon ko nga, naanad naman pud ko. Unya ang iyahang tubag, kung naapay chance nga makakita kag balik, dili na nato sayangon. Nagpa-schedule na ko og check-up nimo aron maapil ka sa waiting list ug naanay donor. Ug ang akong ingon niya, "Kahibalo ba ka nga mahal kaayo ang transplant? Gipaskwela pa nimo si Eric unya imo pa kong ipatambal? Sobra na kaayo na, Benji. Unsa nalay hunahuna sa imong pamilya nga gigamit ka namo?" Ug ang iyahang ingon nako nga, "Ako ang kwarta ang gamiton ug dili man ang ilaha." Dayon niingon ko sa iyaha nga, "Bisa na. Kaya na ako nga wala ko'y pananaw. Naanad na ko. Dili nimo kinhanglang ang kunon ang tanan namong problema. Igo na ang paggasto nimo ni Eric ug ni promise na si Eric nako nga siya ang mopatambal nako. Ana dayon siya nga dili ka gustong makakita og balik." Mautong nitubag ko nga, "Gusto kaayo ko pero sobra na ang imong natabang. Gasto na kaayo ang course ni Eric pero wala ka mo reklamo. Okay ra kaayo ko. Makahuwat pamanpud ko. Ikaw, basin gipulaan na kagsigi og agak nako." Ug niingon lang siya nako nga, "Nanong mapulan man ko. Kana pang sige ra kagunit og pangita nako. Pero love, promise nako nimo, dili man kaha karon pero puhon, pareho na natong makita ang mga lugar nga atong suruyan. Pero basig buwagan ko nimo ba og makakita kag maot di ay ko." Dayon niingon ko niya nga, "Bisag nawong pakagkabayo, love gihapon kanako." Wala namo abusahi ang kabututan ni Benji. Kontento na ko nga bisag dili na ako siya makita,
naa siya kanunay sa akong tapad. Wala na ko nakabalibad nga gipasulod ko ni Benji sa usa ka Braille Center aron makamao ko mobasa gamit ang Braille. Sa una curious kaayo ko unsaon pagbasa gamit ang Braille kay wala may mga letters nakabutang ug mga dots lang tanan. Pero niabot di ay ang time nga need na ako nga makamao og Braille aron dili na ko magsalig sa uban ug na ako'y gusto basahon. At first isod kaayo to nako kay maglabad kanunay ang akong ulo kay daghang i-memorize. Murag ni bali ko pagka grade 1 nga maglisod og tapo sa mga letters aron mahimong word. Pero naningkamot ko og tama na aron makamao kay hilig na ako ang mubasag mga libro. Sahay mo apil pud og tuon si Benji kay na-curious pud siya unsaon pagbasa. Nahimo nga kaming duha ang nakamao mobasa og Braille. Wala ra nakaabot si Lola nga nahimong nurse si Eric. Nag third year pa siya sa gibiyaan mi ni Lola. Diha ko tapad ni Lola sa wala pa siya mabugtuan o ginhawa. Gusto na ako siyang makita abisag kadali lang kaayo. Gusto kong makahinumdum sa iyang nawong kanunay pero igo na lang ko sa hilak. Dihang nibuhi na sa akong kamot si Lola. Bisa ng iyang tingog, dili na nako madunggan hangtod. Ni-graduate si Eric tungod sa iyang paningkamot. Og sa tabang ni Benji og first take pa lang, nakapasar dayon siya sa board exam. Nanghilak ming duwa sa kalipay kay natinuod ang pangandoy namo nga makakuha og degree sa college. Ana ang akong bangod na ako nga, nurse na ko ate, mapatambalan na kanako ug makakita na kagbalik. Mautong niingon ko nga, pagtigom sa og para imuha ug ayaw sa ako hunahunaa. Unya niingon ang akong bangod nga, basta ate promise na ako nimo, makakita na ka. Mangita ko og paagi kay nurse na gid ko. Aron pod sa imong kasal, makita na nimo si Kuya Benji. Di ba kuya? Naglibog ko sa giingon ni Eric kay nagtapik naman og kasal, pero wala ko makalihok dihang nangutana na nako si Benji og pwede bang pakasla na ako siya. Gipagunit pa ko niya sa singsing nga iyang gidala. Wala ko makasabot kung unsay akong ma-feel. Nakulbaan ko nga nalipay og nahadlok but gisunod na ko kung unsay giingon sa akong kasing-kasing. Gidawat na ko ang singsing ni Benji kay ready na kong magpakasal niya. Gipa-check up ko og balik nila Benji og this time nisugot na ko. Mao gihapon ang gi-recommend sa doktor ang corneal transplant kay nisamot og ka-damage na ang akong cornea. Sa una naapa ko'y makita nga murag hayag pero sa nadugay wala na ko'y makita bisag gamay nga hayag lang. Walay available nga cornea kay wala pay donor ug kinahanglan pa ko og maghuwat og mga days, weeks or months kun kanus ana ay available. Wala ra na ako kay pila na katuig kong naghuwat. Months pa kaha og sakto po aron nga makatigom si Eric sa magasto sa surgery. 2 ka bulan after sa akong check-up, gigakos lang ko og kalit ni Eric nga naghilak. Gikatawa na ako siya nga nung nikalit lang siya og hilak og perti niyang gakos na ako. Patay na si Kuya Benji, ti. Patay na si Kuya. Patay na. Wala na si Kuya Benji. Ayaw ragod pagbinuang og inga na Eric. Akong ingon niya. Patay na si Kuya, te. Patay na siya. Gisagpa na ako si Eric kay wala ko ni angay sa iyahang joke.
Nag-uban pa mi ni Benji last day kay anniversary namo. Happy pa mi kaayo. Unya mo balita na lang og kalit si Eric nga patay na siya. Gisagpa-sagpa na ako si Eric kay dili maayo ang iyang joke pero sige ra siya og hilak. Tawagi si Benji, Eric. Akong ingon niya. O giignan ko sa akong manghod nga, ate, naanay heart failure si Kuya Benji sa una pa. Wala siya'y sakit. Wala siya'y giingon nako. Dad ako niya. Dayo niingon si Eric nga, gidonate na daan ni Kuya ang iyang mata. Siya imong gipaabot nga donor, ate. I wish nga unta damgo na lang ang tanan. Nakatulog lang ko sa cottage kauban sa akong mga classmates. Wala mi na disgrasya, wala ako nabuta, wala namatay si Lola, ug wala na ako nakaila si Benji. Ug mumata ko nga murag wala lang ug mupadayon sa normal nako nga routine. Pero sa akong pagbuka ug pagbalik sa normal nakong pananaw, murag mga dagom nga nitusok sa akong kasing-kasing ang mga memories kung anong nibalik ang akong pananaw. Namatay si Benji kay giatake ug wala siya nadali nga madala sa ospital. Sa una pa lang di ay siya na ay sakit sa kasing-kasing ug wala pa mi nag-ila pero bisan kinsa namo wala niya sultihi ug iyahang gitago. Wala ko kahibalo nga dugay ra daay niya gidonate ang iyahang mata kun moabot ang time nga mawala na siya. Aron makatabang siya sa uban nga makakita og balik. Wala pa mi nagkaila. Wala ko magtuo nga ako mismo ang mahimong recipient sa kornea ni Benji. Sa katapusang higayon sa iyahang lubong, gimemorize sa akong kamot ang nawong ni Benji. Dili ma-explain na ang kasakit. Walay undang sa pagtulo ang akong luha. Nganong siya pa man. Siya unta ang gusto na akong unang makita pero dili na mahitabo. Dili na nako siya magunitan ug makita sa hangtod. After sa lubong ni Benji, ni-undergo dayon ko sa procedure. Ang pamilya ni Benji ang nigasto sa tanan kaysa una pa lang mauna daw gusto ni Benji ug naa na siya gani giandam nga kwarta para sa akong transplant. Successful ang akong transplant and after 8 months, nitinaw na ang akong pananaw. Pero sakit kaayo, kay ang mga pictures na lang ni Benji ang akong nakita ug nagakos. Gituman ni Benji ang iyang promise nga makakita ako sa mga places nga among gisuruyan sa una. Gipakita niya ang beach nga among paborito. Nakita na nako ang kaputi sa balas, murag paraiso nga palibot. Katinaw sa dagat. Gipakita niya nako tanan pero nag-inusara na lang ko ug wala na siya sa akong tapad. Parihas ni Benji, ni promise pud ko sa beach nga ang among paborito nga siya lang ang akong una o katapusang lalaki nga akong higugmaon hangtod sa magkita aming duha og balik. Dili man ako siya makita sa akong pananaw, but he will always be in my heart and mind forever. Salamat sa inyong pagbasa and more power sa inyong page. Visitor. Ug mao kana ang atong confession karon ng mga ladies and boys. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw.